Yes, hello, maayong buntag. Kumusta? Welcome sa to ang vlog karong buntaga. So mao ni ang background sa diri sa bukid mga kahigalaan, no. So presko kayo ang hangin, nag-green ang mga kasagbutan or diri sa Bohol sa ang kasagbutan nila is labong, no. So ang atong mata is natambalan sa mga kahoy, mga anindot, mga labong o nakasagbutan nga puros mga gray, no. So nindot kaayo ang bukid puy-an kung naalan jud kay daghang kwarta kay og di po ka mao mangani, mananom, sumapas mo jud ka og wa kay pangita diri sa bukid, no. So mao na siya ang kabasakan or ang basakan. So dito sa unahan is mao to dito ang kung gitawag nila is batawan. So sa atoa is ang mao na ang buntod, no. So buntod nga dako dito sa unahan. So mo ni ang product diri sa bukid mga kahigalaan, no. So ang mga tao diri ang ilang pangita is mananom, magtanom og ang humay, og unsa pa uban dinha para lang mabuhi, para naala ipakaon sa ilang pamilya, no. So mao ni ang kinabuhi sa bukid mga kahigalaan. If kung di ka mao mo tanom like me, di ka mao mo ani, so manay lisod kaayo ang pangutana unsa mo pagpakabuhi dinhi sa bukid. Lami man po ng bukid sad kay ngano presko ang hangin, labas ang mga utanon kung kumukaon kag utan. So kung di ka kag-utan hala, pagbuhi ng mga hayop like mga manok, kanding, baka, baboy para maihaw nimo tagakaon, mao na siya. Bitaw nindot kaayo siya, as in nga nindot ang bukid kung naalan sa daghang bugas, kwarta, ipalit nimo sudan, kanang presko kayo ang hangin din dapita, no. So mao na siya. Sa karon is nagpabukid pa ko, almost 1 year na ko diri, nagtabok-tabok lang ko. So ganahan kog bukid kay almost man pud ko 8 years 7 years nagpuyo sa city nga perti pong sa baa mga tao dili mga tulog. Mao na nga siya nga more na hinayak pud ko, naganahan pud ko dapita kay nindot kayo, presko kayo. Daghan ka matan-aw, matan-aw kung way unggoy tao nagatuwad, kung way tao gatuwad naay tao nga naglupad-lupad sa kawanangan. So mao ra to og mayong udto. God bless us all. Merry Christmas.